Hi guys, welcome back to my channel, Charlie's Live Show. So for today's vlog, nata diri karon sa Kinukuban. This is considered to be the Philippines' man-made longest causeway. That side is from the mainland, and then this side is going to the island nga Pangangan. So this one at my back, sa inyo makita, mao na siya ang public nga kaliguanan diri sa Kalapi, provided by the LGU. I hope mag-enjoy mo sa akong vlog karon. So ubanay ko ninyo guys, okay? So, na ako ang igagaw, si Wave the Wave! Yeah! Wala naligo ka di agaw! Ako naman! I'm sure. I'm sure. So, wato na rin to na ako mga friends. O banta. Dili kaayo nindot ang sunset karon. So, I don't know kung nganong karon wa kayo yung nag-jogging kay daghan kayo ni mag-jogging, pero mostly ang mag-jogging dire buntag. Pero it's already 5, so that's why maybe na siguro nang nag-jogging kanina pero nanguli na. Wato ta dito. Libre siya nga kaliguanan diri sa Kalapi guys. Daghan maligo diri siguro maybe ugma kay weekend, tomorrow is Saturday. So daghan maligo diri ugma pohon. Motor ni sa ako ang amiga ka Marvy. Dito si Marvy. There. Dili kayo taob karon. Daan ta diri karon sa ubos. I have here with me my friends, si Marvy. Hi Marv! Wave Marvs! Hello, oy. Unya si Ria, Dai Ria. Hello Dai Ria, thank you sa imong snacks, Dai. Oh, hello, oy, social. Libre. Kami pa nakalaag. Ako pa nakalaag. Kami pa gilibre ni Dai Ria. Thank you, Dai. Oh, nami mga Dami mga baon. Usa na dai ang baon, Dai. Thank you kaayo, Dai. Siupaw sa 7-Eleven. C2. C2. Sila. Pepsi. Oh, Pepsi. Oh, Piatos. Piatos. Daghan mi baon. Oy, dilupad na. So, mga on sa ta. Oh. So, na ako yung Pepsi karon. Courtesy ni Diarrhea. Kwartahan sa Lumbang. Diyan duga Dubai. Ikan Dubai. Thank you, Dai. Oh, sponsor pa lang. Di ka lang, di ka makaligo. Ligo ito tapat kayo mo agaw. Kanan. Mahado po muna akong kibasin balik sa slide. Ang kaligo, di ka pa ba baktas ka? To, ano nga mataya? Di ko maligo. Kaya bang magkana-kana lang ito pa. Ang tikil. Wow! Ay, mo yung bitaray mo agaw eh. Hey Marbs, usa nga flavor na nga siopaw Marbs. Flavor of the month. Kaya natay flavor of the month ang siopaw mo abihan ko kanang ice cream ra. Flavor of the road. Marbs, ano yan mga iro? Marbs, oy, kada mga iro. Ito, imo na iro. Iwatan mo. Hello, oy, Diarrhea, thank you. Marbs, thank you sa papakuyog na ho. Okay. Balik-balik. Pohon. Higaw! Gusto sila mo suoy sa kanang kandungaw. Gaw ha, pasuruya dito, gaw ha. Pohon. Kaya masuroy sila dito. Lami yung tao, oh, dito pohon. Lami diri ikuan. Ilangoy-langoy. Nice diri guys kung taob kaso hunas mong god. Oy, nakuan ang hawang kuan. Ang hawang buhok. Ha? Siupaw sauce. Siupaw
Siopaw sauce. Mostly guys, kung buntag, daghan gyud lagi mag-jogging gyud diri. So, unfortunately, karon medyo hapon naman god. So, medyo mingaw na. Pero daghan gyud unta diri mga tao. So, ano akong buhok, uy, gihangin man. Daghan mga ligo diri ug mapuhon kay weekend. Medyo hapon na, ngit-ngit na gyud ang among background. O, di pa day kayo ngit-ngit. So, nahuman na may diri og pang-relax. Muli na may karon taon-taon. Ay guys, by the way, diha sa among luyo, di na kayo maklaro mo na ang church diri sa Kalape. Ato, ako ay kuan. Yes, kana siya. Kana mo na siya ang church na mo sa Kalape. Kanang medyo makita nga na ay tower. Mo na siya ang cultural center na mo sa Kalape. Wala ka kilo sa cake. Pwede mo magka-ice marus. Oy, kang kinsa mo na. Ay, umor ba? Ihun-niw naman yung ha? Slide ka yan, kasag ka rin. Dai, paghinay, dai, Ria. Asa ka nang galuptaw, dai? Ako yan, siya. Gukoy, managay mo naman eh. Si gukoy ka na naundagan. Kato ni dagan? Wow, dali. Abi ko kinrak. Antas. Gawin mo siya pagkaon din sige. Dai. Pero kung medyo tao pa, maligo jud ka. Hindi mo ko anyang, ilabay na ko yan. Ako laro ka. Upuan ka na kung ulo man siya upuan. Hindi man siya ugan ng taog kayo. Ugaw lang na kayo. Riya. Ito yung mungkuan ba? Kaon laro, ilabay to. Tapos ya. Kaon kay sakka. Ano na kagaw. Tapos tayo picture to. Mga mbog isda yung kinakuan. Practice. Asa man, wa jud. May kasag, siya kasag na yang yawa mo agukoy ka na pag isda pa daw mo na. Aquarium. Nawala ya. Sa una bay kay manguan bay may masu. Mga masu may fish yan. Pag isa tawagan na. Ilaw. Bisa po na imong ka-text, ma'am. Oy. Ika na og isda oh. Ito, sama ito. Ito. Oy, sama na sila. Ito, marag ito na na. Ito gagmay ang. Ha? Oh. Nakikiyo mo. Ito gagmay ang eh. Itapo ko. Inuin mo rin mong nibaw itong malibo. Na, ito gagmay ang. Ito na mo sang takot mo. So, manguli namin karon guys kay gabi na. Thank you, Marms. Thank you. Diarrhea. Welcome. And guys, I do hope nag-enjoy mo sa among vlog karon. Bye! Bye!